Mayong adlaw mga katabako. Pizza mayo mayo man talo, mayo gis. So sa tanan, happy Mother's Day sa tanan mga katabako no, sa mga inahan nato. Ilhon nato ang sakripisyo sa atong inahan. Mga katabako, ang gugma sa inahan dili ug dili mawala. Samtang kita karon nga nagsaulog sa adlaw sa mga inahan, ipakita nato sa ilaha ang atong gugma, ang ipakita nato sa ilaha nga nahigugma ta nila, ug kinahanglan gayud nga respetuon nato ang atong mga inahan. Tungod kay di ta makita og kahayag diri sa kalibutan kung wala ang atong inahan. Mga katabako, ang atong inahan mao nay nagsakripisyo nato siyam kabulan tas taguangkan sa atong ginikanan. Isa pa gyud ana way tulog nga binag maghilak ug nay bation dili matulog ang atong mga inahan kay nangano tungod sa pagpangga kanato nga mga anak. Atong tagaan silang bili, atong tagaan silang respeto, ato silang tagaan og gugma mga katabako. Amin yung mga katabako, lami ang naay inahan. Lami kayong naay inahan mga katabako. Tungod kay aduna kay kasumbungan sa imong mga problema, aduna kay maistoryahan, lahi ang gugma sa inahan mga katabako. So sa tanan-tanan mga katabako, happy Mother's Day to all mothers in the whole world. Happy Mother's Day. So diha lang taman mga katabako. Hinaot mga katabako nga ang kalinaw kalipay maangko natong tanan daghang salamat.